Hindi mo sabihin, hindi mo ako magtatagot sa mga hayop na yan. Bakit? Uy, lami. Kayets! Uy, Ranggo. Gawas man lagi ka sinian. Wala na ka ni tanaw? Uy, lami na sa idaharan. Puro namakak na mga artista. Nganong namakak man? True story man kaya na. Acheche! Okay, good morning, class. Morning, sir. Good morning kayo, sir. Okay, Group 1, you sing Paru-Parong Bukid. Parang bukid! Up, thank you. Group 2, you sing Leron Sinta. Leron Sinta, buko ng papaya. Up, okay, let us sing together again. Together again. Acheche! Acheche! Labay yung ikaw TV niya. Ano yung refrigerator ang sahog ko ng freezer. Iputol ko ng aircon. May postis na mo at ilabay ko rin ni Ma'am. Magkakagdawong? Ano man? Naday kay uyab nga 18 anyos. Wako kay bawa. Mura naman yung kagwapong tawahana ka. Hoy, ulay na kay Kasbalita, 23 anyos na si Ron. Acheche! Halot! Halot! Hoy, Ranggo! Oy, Kayets! Nakayasin diya? Nayets! Ay, apil po sakit. Asin! Asin! Acheche! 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 Uy, paitan niya, oy! Hey! Ranggo, bibi! Ay, mayabot ka, tay. Dako kay ko problema ron, tay. Tanggal ko sa kong trabaho. Ano tanggal man ka? Tao man, dapan mo ko sa kong boss gapon, tay. Nakatuog ko sa kong trabaho. Grabe po na. Batong, tanggalon mo na yun. Asa naman ang hostisya na, eh? Ang taon man na kadulog man siya na ko yung asawa. Bato, Acheche! Acheche, lagi mo eh. Tanggal ka, you're fired. Sa langit wala ang di. Ay, nakanta-kanta ka, Uroy, ha? Dok, mayo nga adlaw ni Bala, Dok. Ako pa, Dok, dugay na ninayo, Dok. Gusto na yung gumuli, Dok. Bao ba? Ayaw na juga ka? Ayo na kayo ko, Dok. O sige, be, kung ayaw na juga, kung papaulion ti kag unya gabi, o sa may imong buhaton. Ha, kung polion ko ni mo niyang gabi, Dok. Siyempre, ang kita, mis kong asawa. Uy, Manulod, mis kwarto, Dok. uy, ayaw na siguro na. Taon-taon naman po ninyo eh. Mga 5 katuig naman po ni. O ya, pag sulod ninyo sa kwarto sa imong asawa. Palungon ko ng suga, Dok. Uy, o ya. Akong hubuan og duster lang akong asawa, Dok. Uy, ayaw na ganda siguro na. O Ang ya, galon ko ng bra. sus na ayaw na ganda. Mao na ganda. O ya, sige, padayon. Ug hubuon ako ang iyang panty. Ayaw na ganda. Pero talaga yung pagkayo ha. O ya, pagkuha sa iyang pante. Ang panty do kuhaan ako garter og pinti ko tagahawa sa kutubangan. Hawa! Attention! Okay! Hoy, birds! Birds, basta birds. Okay na, birds. Knock-knock. Who's there? June 1. Junwan who? Don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep. 'Cause I miss you, baby. And I don't wanna miss a thing. Aerosmith na, birds.
Gani tanan akong isulti ha. Importante ra ba ni? Okay. Unsa man imong isulti? Gimahal ko ikaw. Ug ayaw kalimti. Analang ko permi sa imong kiliran. Unya, nahinumduman ba nimo tanan akong gisulti? Oo naman. Maayo. Pakiingon ninyo ko sa imong best friend ha. Achiche! Nakita na ko si Papa na ito. Naghalap sila ni Yaya. Unsa? John! Palagyong ko! Mga batasan! Joke. Si Joe! Dili bitaw si Yaya ang kahalap ni Papa na yun. Atong driver. Chiche!